Kaluyog kami sa dating talipay, sa imong alagad, ug binunyagan sa imong simbahan nga sinalangdura. Nga nagsaulog sa iyang ikasaysinta ka tuig nga imong ipahinugso sa niini nga kalibutan. Dako kayo ang among pagpasalamat kanimo o Dios tungod niining panahon ug ilabi na sa mga katuigan nga imong gidugtong ngadto kaniya. Padayon usab kami nga nagaampo diya kanimo nga panalanginan mo si Nanay Nora ug ang tibok banay kampo Redondo. Sa daghan pang mga katuigan kapiskay sa iyang panglawas aron siya kauban sa tibok banay magmalahutayon sa pag-alagad kanimo. Gani Ginoo o bani ining dako nga kasaulugan o bani usab kami o Dios aron kining maong kasaulugan nga gisaulog sa imong anak mamahimong magbabunghahon mabulukon. Gani o Dios, duawa kami o kini nga panimalay pinaagi sa balaang espiritu o sa kanunay namo nga pagpasalamat diha kanimo nagpasalamat usab kami ilabi na sa imong mga anak diin sila nag-andam ni ini mga pagkaon nga anaa karon sa talad kananan. Salamat usab kayo o Dios sa imong mga katawhang mamumuo, mangingisda o mga mag-uuma. Tungod sa ilang mga kahago, ang mga katawhan, ilabi na ang anaa sa pasyudaran, makakaon. Salamat usab kayo sa mga kamot nga naghikay niini. O ilabi na usab sa tanan ng mga katawhan nga nanahimong instrumento aron kini nga kasaulogan ni Nanay Nora magmalampuson. Panalangin ni usab kami o Dios nga moambit ni ining mga pagkaon karon kay dili kami angayan ug dili kami takos tungod sa among pagkamakasasala ug tungod sa among pagkamasalaypon. Busa Ginoo, kining tanan among gisalig, gitugyan o giampo. Pinaagi kang Hesukristo nga among Ginoo kinsa uban kanimo ug sa balaan nga espiritu. Buhi og nagahari usa ka Dios karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Atong sindihan ang kanila. Ay, ikaw mo si Papa mo sindi ma dili ka pwede mo sindi ma si Papa. Unya samtang sindihan atong awiton ang birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Nay Nora ug sa tibok banay. Daghan kayong salamat unta ang Dios manalangin kay nimo sa daghan pang salamat. Okay, pwede na.